Samtang nagtuyok ko sa kalibutan mga tats na ako nakita ka prutas. Di ba nangka ni? Angkin ni, unsa ni? Grabe prutas mga tats, nagtuyok. Oh, kining katulo. Unsa man ni? Medyo hanap-hanap lang, layo naman. Ara mabalaan niya mga tats, ato na isulti. Rambutan mga tats. Tapos ang tapad mangga. Grabe prutas eh. Mangga ha. Mangga tapos gisundan og asa tong nangka. Dara di ay. Ano ulo-ulo ni tats, nangka tapos tawa to. Katong marang. Dara. Lugar mga tats eh. Upat ka buk prutas sa tuyok. Napagay kokwa kokwa toro. Ako ipakita. Mga tats medyo di hanap-hanap lang guys sa tong kamera pero kokwa na mga tats ha. Asa tabi? Mamug iro, madlok ta. Mga tats atong klaro ng kokwa. Dili ra kokwa na din mga tats. Pagtalami ang mga tats. No, kokwa no. Ya, paghuman matats na ana po dito marang. Diri lang ta kay murag lalom na. Marang gyapon matats, grabe po kung marang lugaro eh. Bunga. Matats atong gunitan, tanawa. Okay kay na. Grabe prutas matats, tuyok. Bugna mo ng klima diri matats. Asa ko likod matats na manang marang. Bigid og nangka na. Ignorante pud na ni matats ay. Kini makadayo tag lugar di ato ba. Nya, mo na sa to. Kay mga ayo sa isa ka buka ni. Kita kits.